nato pagpalig-on ang atoang kaminyoon. Ang kasal pwede natong andaman, months or pila lang kaadlaw. Apan ang kaminyoon, it's a daily, lifetime commitment. Og sa duha na katuig namo sa kaminyoon, mao kini ang among nakatunan. God bless and enjoy. Una, importante na imong masabtan kung unsa ang disenyo sa Ginoo sa kaminyoon. Unsa ang role sa bana ug ang role sa asawa. Ikaduha, ang paghatag og panahon nga kamong duha magdungan og pasalamat sa Ginoo. Pwede nga magpuli-puli mo ug mas maayo nga madunggan mo sa usa-usa para mas maka-focus mo kung unsa mga maayong butang nga gibuhat sa Dios sa inyong kaminyoon. Salamat sa pahulay. Ikatulo mo ang pag-appreciate sa usag-usa nga imong nakita ang maayo diha niya ug dili madiskurahi. Ang ikatulo mao ang pagrespeto sa kalahian sa usag-usa apan parehas og direksyon diha sa kabubuton sa Ginoo. Ikaapat, mao ang paglipay kung unsa nga panahon nga nakakaron. Kung karon ba ang panahon nga nagsige pa kaghuwat o naanak ka sa pagkaginikanan, dili kinahanglan nga imo ikumpara imong kaminyoon sa uban. Kaya adunay katuyuan ang Dios ni ana. Ikalima, mao nga manubag mo sa usag-usa. Na you become honest with one another, isuti ninyo ang sala, kung nakasala man ka, magpinasaylo ay, be the safest place to be honest. Ikaunom, mao nga be intentional. Imo yung tuyuan bahatagan gyud nimo og panahon nga maglipay mo sa imong bana nga dili lang puros storya og mga negatibo sa problema sa kinabuhi. Ma-refresh mo ba sa usag-usa? Dili gyud kinahanglan nga mo gasto or mahalon. Basta lang gyud na kini nga buluhaton presa nang mag-jogging baron o mga adto mo sa dagat o adto mo sa bukid na maglingkod na mo sa kaoras. Mamalandong sa kaayo sa Ginoo, mamalandong sa pulong sa Ginoo, magsiniray mo kung unsay makatabang sa usag-usa. Lastly, it's so important nga you share the same vision, pananawon diha sa inyong kaminyoon. Kung unsa ang katuyuan sa Ginoo, muna importante nga mag-istoryahay mo, mag-communicate, no, na clear communication diha sa inyong relasyon. Aron kamo magkatambayo yung ngay ug makabalo mo asa mo nga direksyon unsa inyong goal diha sa kaminyoon. So kana lang sa God bless and let's continually learn with the Lord, who first orchestrated marriage.